Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo usab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng labdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, nagapanghinaot nga nakapagpahiluna nakapustatag sa ng waling Quranan o bano sa tagsa ka mga rejuchits aron sa ingon ni ana mo ini magamit sa pagpamati ni higyo na karon sa pagpamati ni higyo na karon sa pagtunat sa mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kadadli aron sa pako na Biblia. O kini nga tulmanon padayon yung patalihongan ni sibihan sa Villanueva sa FM sa 97.9 Pawi Radio o kini usab nga programa mabati usab kini dito dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM magsugod sa alas 8 mulungtad sa alas 9 sa kagabion o dito sab sa Radio Ultra bati sa alas 10 buntag hangtod sa alas 11 sa kabuntagon magsugod kana sa alas 10 mulungtad hangtod alas 11 o ingon man usab sa RPN sa Teleradyo sa DXQ mabati usab mga programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12 magsugod sa alas 12 paingon sa alauna o kini usab nga tulumanon mabati usab dito dapit sa Kalamba magsugod kini sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa DXMM FM ang mga langitong lamdag sa kinabuhi ug dito usab dapit sa Dipolog City sa DXDR mabati kini magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon og sa pagadian mulungtad sa alauna imedya magsugod kana sa alauna tungas oras ra sa istasyonan sa DXPR matag Domingo kana ug dito sa Visayas area mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi duha ka istasyonan ang usa sa DYLA magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 og sa DYHR mabati usab ang programa sa matag buntag alas 6 o hangtod alas 7 magsugod kana sa matag Domingo dito dapit sa Toledo. O sa uban pa unya nga mga istasyonan din ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM magpahigayon sa pagprogram tawag mga langit ng lamdag sa kinabuhi sama dito dapit sa Iligan City mabati ang programa sa istasyonan sa matag adlaw lamang kana nga Domingo sa Radyo Bandera matag adlaw Domingo musugod sa alas 3 sa mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. Og nining higayon na karon ikauban pa natong uban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kigsunan kini sa si Brady Rumira Macamos magakatambayay yung ilong sa pagkatod sa kamaturan o magpaila pa karon ang usapa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o mga kigsunan kini malagad sa kanginan Evangelista Brother Gistel Macarayo nga munusa nga magiguban kaninyo ning takna aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pag-isgot sa tiba. Nining higayon na karon mga kahigalaan o mga kaigsunan, ang tema nga atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa padayon atong pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio atong miaging Domingo. Doon na napod say kinapayas. Ano mag-ingon tag kinapayas? Nabon kay dunay mga gipangbuhian namong isyu. Bahin ra pod sa iyang isyu. Ang isyu namo tugbang sa iyang isyu. Ang iyang mga isyu among gitubag sa programa unya hook up pod ang among programa dito sa Dipolog
Pero tanawa gani ato mga miaging Domingo o di ato miaging Domingo, gisundan aning Domingo ha karon. Doon na siya ningon siya hagkap raman to, murag wala raman kay to kuanto ilahang atake, wala raman to ilahang kuanto ilang programa kaganiha. Pero himan-himan to. Doon na siya gipangbuhay ang istorya unya iya namang hisgutan si Reverend, balik-balik sa isyo. Unya tabok naman siya nako. Doon na pud siya iyag yung gihagit dinis ako unya nagtuo ra ba pud siya nga kini dili pud namo nakuha ag record ang iyang mga bustep unya doon na ra ba pud siya gipangbuhian agig counter kay gipaninglan man gud nako siya kanang giingon gud diha gud sa iyang intro sa iyang programa kanang giingon nga tingog sa kamatuoran matud pa niya nga bulahan ang mga babae nga nagsuportar sa atong programa ang tanang mga kaigsuonan nga nagsuportar sa atong programa tingog sa kamatuoran. Importante kayo nga kana ilang pagabuhaton tungod kay ang matagbuhat nila na suportar sa itong programa mato pa na ni Bendilio sa iyang mga supporter sa iyang programa niingon siya ang inyong mga na sulat sa basaw sa langit asang gibasa niya Filipos 4:3 mutong gipaninglan ako ultimo pangalan nimo na isulat counter dayon sa sakoa abi kanyang nakaigo o diya naara ba siya nga mga gitagit iya ra ba giday ipatubag tanawon taga dinhi paminawi gay ninyo unsa ang gisulti ni Mitchell Bendilio kay didto nako ipasukad ang akong pagtubag tan-awon ta og di ba ni malampasong tawhana sa isyu karon niya. Pataka kuno ko, pataka ba nis makarayo? Nagingon kuno ko niya nga dili na sulat iya ngalan sa basos langit pero dunay rason ana padayon ng talang. Atong adjust na ang atong kuan kay para nga mabati nato ang iplastar sa nato ang mga kahimanan nato kay para nga ato gyud mabati ang mga gibuhi ang isyu ni Mitchell Bendilio kay para nga ato gyud nga makuha gyud ang punto gyud nga pinakaimportante kay para nga diha nato ipasukad ang atong mga pagtubag sa iyang mga isyu nga gibuhian. Atong paminawan atong paminawan ang iyang gibuhi ang isyu kay para nga karon nabati ninyo niingon siya na nasulat ang inyong basahon sa ngalan sa langit imo makarayo nasulat agoy ako ba'y nagsulti nang hinambog ba ko sa among programa nga ang nagsuportar sa among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi samas imuha imong gipasalig nga nasulat sa basaw sa langit bueno na ama na pero kung pananglitan karon og witkan ka asa dapita daay masulat ang imong ngalan sa basahon sa langit basig wa ka mahibalo na naniingon ra ba dayon kang ipatubag ra ba dayon na nimo ang imong gibuhi ang isyu hagit pa kanako nga tubaga ang akong isyu tubaga makarayo unya nagtuo ka og ang imong mga isyu dili nako kayang panubagan ang imong hagit dili nako unya tan-awon kay nato unsa ang kamaayong laki ani ni Bendilio kay tan-aw nato ba og di ba gyud nako kayang panubagan tanawa gani di ba nang hagit sa nako naho unsa po ni sila mag-espiritu po na ano tubaga magkarayo tubaga taka man lamang kagamit ang versikulo nga ikaw ray naon sa maguna dili ta dok nag-ingo man kang nagtaka-taka ko matod pa nimo pataka-taka ra makagamit og bersikulo tubaga makarayo karon tanaw na to unsay makapasulat palyog pagbasa brad Jezreel iplastar sa ang nakasulat sa Biblia Filipos 4:3 nga iyang gisaligan. Tanaw ta nga iyang gipasalig sa iyang mga kaubanan sa SDA nga nagsuportar sa iyang programa. Kining atong pagtubag karon sa isyu kung nagisgot ang SDA, gitumbok na to ang pastor nga nanghilabot na to nga si Mitchell Bendilio kay nagtuo magud siya ug makaigo siya diri sa atoa. Karon
basaha sa Brad Israel, Filipos 4:6, kay mao man 4 versikulo 3 sa Filipos, tanaw na to, kay mao man pasalig sa niya sa iyang mga tao, unya iya ra ba giingon, unya ang imo makarayo na sulat, ang inyong mga ngalan na sulat, ang mga ngalan sa mga ministro, giingon iwali yung Tomas Eugenio para masulat ang inyong ngalan sa langit. Hag-as ka man mo counter ana, mo counter gani katanaw asa gipasukad ngano gani ingon ko mismo ang imong ngalan di masulat sa basaw sa langit. Bitanaw na to basa sa Brad Jisrael. Niya sumala sa gisitar mga sitas Brad Macarayo giingon, og mga muyo ako kanimo usab sa tinuod kong masig kauban sa buhat nga unta tabangan nimo kining mga babayhana kay sila na nagpabudlay ubay kanato sa pagpakailaw sa maayong balita uban kang Clemente ug sa tanan uban kong mga isig ka mabubuhat kansang mga ngalan na naa sa basahon sa kinabuhi. Tuan na! Ingon na yun siya ang nagsuportar sa atong programa, ang ilang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi karon. Kay nag-ingon man ka nga matod pa nimo unya ang imo ngalan makarayo diingon giingnan matod pa giingnan ra ba ko nga ang ako ngalan ko nasulat ba kuno sa basaw sa langit unya ni counter rin siya unya ang imo makarayo nasulat sa basaw sa langit. Oy tan-awon ka na to nagtuo man gud ni siya og nakaigo ang among pag-ingon nga naa diha nga tan-aw na to bisan pa ang ngalan ni Mitchell Benjilo dili masulat sa basaw sa langit. Ikaw ra may nagsulti, ikaw ra pahayag nga matod pa na sa imong paglakaw unsay gisulti sa inyong basahon ninyo nga gitawag og mga panghitabo unsay nakasulat giingon nga ang mga basahon sa dili makasulat ang mga ngalan sa mga bastos. Tanawa gani tanaw na to karon og haing dapita nag-ingon ko nga dili masulat ang imong ngalan sa basaw sa langit niyo mga panghitabo, tanawa gani og nagsudong ka, og nagsunod ka sa programa. Imo man ning matanaw sa YouTube, imo man sa internet makita man ninyo ning programa namo Odres Power Radio. Tanawa gani. Mga panghitabo sa katapusan kapanahonan. Unsay gisulti ni Mrs. White dire sa pahina 75, dili kita mo gamit og bastos og makapasakit nga mga pagpamahayag. Dili kini tugutan sa atong balasahon. Palaon kini sila tanan. Gikan sa matag sinulat unsay gisulti ni Mrs. White sa inyong basahon Bindilyo. Ang gisulti dili ipasulat ang ngalan sa mga taong bastos, dili ipasulat o ipapapa sila sa diha sa mga sinulat. Ang pangutana karon, ikaw wa ka maglitok og bastos, ha? Tanawon ko nato wala ba ka maglitok og bastos? Tanawon na to ha, kay tanawon ta karon kay niingon man ka unya ang imong ngalan nasulat sa basahon sa langit, ikaw makarayo. Unya kay nagwali man mo, nag-ingon ang Biblia, iwalis Tomas Eugenio aron inyong mga ngalan ministro nakasulat ug ang suporta sa inyong programa masulat sa basahon sa langit. Kung nag-ingon ka, ana kay agig counter nimo nasayop ka. Hain man kuno dapita sa mga ministros ni BCM nga nagamit mi sa termino nga giingon sama ni Mrs. White nga matod pa na niya ang ngalan ni bisan kinsa nga naas pagkabastos dili makasulat sa basahon sa langit. Na tanawa, di niya man mo gipasikad. Nag-ingon si Mrs. White, dili mo gitugutan nga mga Adventista nga mo gamit og mga pulong nga mga bastos og ingon man pulong nga makapasakit. Mao man na kay kon maggamit mo pulong nga makapasakit o pulong nga bastos, mapapas ang inyong ngalan diya sa basahon. Na kun mapapas di, haw mga ako magpadapat nimo, asa napitan ako kagiingnan. Kining imong gilitok ninyo, o sa gisulti nimo, tanawa ko nagwa pa kamulitok kuno ani, nindot man ni paminaos ere, ya? Inyo, Charlito, di omal ka dito, mas iring yung ikas na buksiyota, ang resulta ka sa pagkirkapan, hindi ginawas. To ana. Unsay gisulti? Ikaw, Charlie Eugenio, unsa man ka giumol ka ni Tomas Eugenio og resulta ka sa iyang naunsa man to paglitok nimo dili bastos na kay nigamit man ka ng pulunga kun ipahaom na to sa inyong basahon o masulat imong alas basaw sa langit nga inyo man ang leader. Itoy ka lang ni Mrs. White, ha? Itoy ka lang ni Mrs. White. Imo ra ba ning i-deny tungod kay si Mrs. White mao ra ba sinugdanan sa SDA, ha? Ikaw ray nagsulti ani, i-deny ra ba nimo ni nang challenge ka sa tanang mga reliyon nga matod pala nimo, basahan ninyo any religion, any preachers, any church, basaha nga naa diya nga makabasa mo nga naay libro nga si Mrs. White nag-angkon nga propeta. Mo ba
bersyon. Una pag-abot na karon, ngano niingon ko, ito'y kalang kay sakot maka. Ya, tanaw na to. Unsa dayoy gi challenge nimo? Imo ni, ya, tanaw na to. Kay may laki magaka. Ha? Niingon ra ba ka pakigdebate sa mo? Naabito ni imo mga hagit diri nga makigdebate mi? Niingon ka pakigdebate sa mo nako? Ya, tanaw kay nato og wala ba sa mga hagit general sa mga ministro sa BCM. Ya. Oh, to ana. Unsay gisulti? Hulaman nato ang gisulti ni Pacquiao para makita ang katag tan-aw nato. Be, nag-ingon maka pakigdebate mo. Oy, bisag di nako hasulon ang among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Bisag kita magunwan og debate, pulok-pulok agi nimo. Pamatud-an ko na kini lang ganik imo mga isyu ana. Hilde. Ngano man? Nag-ingon ka man. Na imo mga challenge uban nga mato pa nimo. Pamatud nga si ninyo, nga si Mrs. White, siya, nag-angkon nga siya propita. Imo ng bersyon. Dabi kay doon naman lagi kay giingon lagi. Tanawagan niya ang uban nimo mga bersyon. Tanawan na to, dire ba nag-ingon ka. Hagit pa nimo, any religion, naghatag kag challenge. Tanaw na to, now? Atong padayon nun. Kay tanaw na to ni iyang pagkamain laki. Sa iyang mga challenge tanaw na to atong i-plastara ge. Oh, tanawa. Matod para nimo si Mrs. White. Dili siya mao'y matod pa walay mabasa nga basahon nga si Mrs. White siya mao ang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church o nag-angkon siya nga siya manalagna. Una matod pa na nimo converted si Mrs. White sa SDA. Pero doon ay mga bersyon nimo dinhi nga matod pa nimo nga si Mrs. White siya ang sinugdanan. Katong nanubag ka san gikan sa SDA ni Biya unya nakikingkwentro diha ninyo unya musungag na diha ninyo unsay giingon nimo wa day ka mahibalo nga ang nagtukod sa SDA si Ellen G. White ang sinugdanan sila ang nagsugod sa SDA na kung si Mrs. White ang nagsugod di hain may tinuod ang giingon nimo nga mato pa nimo si Mrs. White converted lang sa to pa kay converted naa ng SDA wala magsumika dito ni Mrs. White ay paggamit og termino nga si Mrs. White converted siya kay nga naman tuon kay si Mrs. White naaman dire. Ha? Naaman dire nga imong gipagsulti nga mato pa nimo converted si Mrs. White. Unya karon kay naamay uban nimo pon nga mga pahayag sa uban nimo nga mga programa nga maton pa nimo si Mrs. White siya ang nagsugod sa SDA. Hay tinuod na converted siya o siya nagsugod. Diya pag imong giingon, gi-challenge nimo ang ubang relihiyon. Dili kay PBCM lang nga maton pa nimo. Pamatud ninyo nga naay basahon nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta o manalagna. Unya kana paghagit nimo kung pananglitan karon niingon ka maona unya apan palita para makitang katag unya kung sugalan ka na mo ani gipamatud-an nimo nga si Mrs. White dili siya propeta nag-ingon ka wala mag-angkon si Mrs. White nga siya propeta og dibatihan na ingon ani ang pastada ang imong prinsipyo wala mag-angkon si Mrs. White nga siya manalagna o propeta nag-challenge ka bisag unsang basahon pamatud-an mo dabi pagdawat na kong debate ako sugalan takas debate one on one mo na ako bisag dili nako hasulon ang kauban ako mga ministro ni ang among Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kita lang harap-harapan ilang paso ginako imong isyo ngano man kung imong gipirmahan pamatud-an nimo nga si Mrs. White dili siya manalagna walay basahon nga mabasa nga si Mrs. White nag-angkon nga manalagna dabi mo pirma ko nga ako mo pamatuod sab nga si Mrs. White doon ako'y dokumentong ikapakita nga si Mrs. White nagpaila nga siya propeta o nagtuo ang Adventista nga si Mrs. White nagkaangkog hiya sa pagpanagna karon sa diha nga mag-abot ang debate o nagi ka mo barog kay affirmative side ba ka mo question di ko nimo di mo gawas sa imong giingon para nga dunay cross examine pakigdebate mo nako unya ikaw ra ido mahibalo cross examine do ikaw ra di ido mo nakaagig debate do ha?
ikaw ra ba maoy nagtuos debate? Kanara. Wala nagtuo ka og ikaw haod sa debate. Ako di ko mo ila nga haod ka sa debate. Klaro pa istorya. Ano man? Kana lang ni imo ng way basahon. Akong pangutana una, kining lagda nga akong gigunitan, basahon ninyo dili. O kanara. Inyo ni dili. Akos mo yung kaamo na lagda. Mao nang leksyon nga among kun naay musuod sa Seventh Day Adventist, kinahanglan mo pili mig tema diha nga among itudlo diha nga among ipaibalo ngadto sa mag-SDA. Moon ko ning inyo ni pangutana, basahon ni dili. Kanara. Akos pulok-pulok agi. Usa duha ka pangutana, upat lima tikalbong na ang isyong ang prinsipyo minilyo ang iyang topic. Karon pag abot diha kay kini inyo maning basahon. Basahon ako sa numero 23. Sa pagtulunan 23 unya sa numero 8 ug 9 ako sa iplastar. Unsay giingon may tungod sa pagpamatud ni Hesus tubag bugna 19 dis ang espiritu tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay mandalagna. Pangutana nag-ingon man mo nga ang katapusang iglesia dunay manalagna, mandatory kinahanglan nga dunay manalagna, kinahanglan nga mag-ila ka nga dunay katapusang iglesia, kinahanglan nga dunay manalagna. Unya sa inyong basahon, asa ang gitudlo ninyong katapusang iglesia o kinsa ang manalagna nga napahimutang sa katapusang iglesia? Naas numero 9 pangutana og sa numero 9 tubag. Mao ni mo lupason nimo. Ang hiya sa pagpanagna gipaila ba sa mga Adventista del Séptimo Día? Oo, tubag. Si Mrs. White giila nga nakadawat ning hiyas ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanamo na o kanato nagdala sa matuod nga ilanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Unya inyong basahon nag-ingon man nga matod pa si Mrs. White nakamaton sa iya sa pagpanagna. Akong pangutana ikatulo, kinsas Mrs. White? Diana kinsas Mrs. White? Kanara para nimo Bindilyo unsay kalabtanan sa SDA? Akos maingon ka siya ang nagsugod sa SDA. Pangutana na makakba ang basahon ninyo sayop pa ni husto. Mayon kag walay sayop diha. Kay way sayop, husto di ay ni. Nga si Mrs. White, nakabaton sa iya sa pagpanagna, laktod nga pagka-istorya, mag-intonsista o kabulilisuhan ni mo, mag-intonsista sa kamaturan na gitudlo diri nga si Mrs. White. Dakong propeta diha sa SDA. Pangutana, asa na himutang si Mrs. White? Di ba sa SDA? SDA Church, ang pangutana, ang iglesia o simbahan nga katapusan kinahanglan dunay manalagna si Mrs. White. Admitado ka nga mao'y nagsugod sa SDA. Unya si Mrs. White giila sa SDA sa inyong basahon nga nakabatog hiya sa pagpanagna. Di modo si Mrs. White propeta kinsay namaka Bindilyo. Tanawara mao lagi na magpataka gani tagyaw-yaw mao ginay kabulilyasuhan. Mao na busa ayuha gyud pag-atake ang mga ministro sa BCM nga makaigo ka. Kini unta mo tubagon. Wa para ba nimo ni tubaga? May laki magaka. May laki magaka. Tubaga ko no sa imong upat ka istasyonan nga imong gipanghambog diya sa DXDR Dipolog. Ang ikaduha nga istasyonan nga gikan sa DXDR hook up kining Balingasag. Way Kurat Radio FM. Tubaga ko no kay giatangan man na ribiri ng imong programa matag alas 7 paingos alas 8 gabi. Kanara para automatic tubagon niya ang isyo. Pagkasunod Domingo, ilang paso na po na ko ang programa diri, ang imong isyo diri sa programa namo sa Power Radio sa Bilyon Iba. Kanara, tubaga ko nun may laki maka. Kung si Mrs. White, dili, manalagna. Kinsa di ay ang manalagna sa katapusang iglesia nga mong SDA. Kay kung di ka makatudlo og manalagna, nga mabutan sa SDA, nagpasabot ang SDA di tinod. Inyong basahon nag-ingon nga ang katapusang iglesia kinahanglan dunay manalagna. Parang matuman nga ang katapusang iglesia nga maong Adventista, mao ang tinuod, kinahanglan butangan nimo manalagna. Kinsang propeta o manalagna nga imong itudlo kay dili man di ay propeta o manalagna si Mrs. White. Nganong naingon ani ko mga kigala, pasensya mo nga nagsunod sa among programa o naglantaw sa among programa. Tungod kay dili ko makabuhi ani mga isyuha ug wala magbuhig isyu si Mitchell Bindilyo. Kanara mo'y prinsipyo namo nga dili mi manghilabot kung wala manghilabot ang among kontra. Naas balaang kasulatan
palihog pagbasa Brad Israel Proverbio 3:30, palihog Brad Rome sa 14:16 sa Roma. Kay tan-awon tani si Benilio kay ato ning anamon og lecture ning tawana pinaagi sa iyang pagkaway kasayuran, sa iyang pagpaghilabot kanato nga ang dulngan di ay niya kabulyasuhan ra ni gyud gihapon. Tanaw na to be. Basa ko no Brad Israel. Niya, sumalan sa gistarang nga musita. Sayaw pagkig-away sa usa ka tawo nga walay pasikaranan kung siya wala manghilabot kanimo. O mao na, o na, gipabati na mo kaganiha. Imong atake ato miaging Domingo. O na tan-awon tani karon kay latos lagi ni tanaw na to. Brad Rome naaba dia pasagdan o dili? Tanaw na to. Ang giingon ni Pablo. Dinhi Brad Makarayo at ulo pagkabasahon ng sitar na nimo nga sitas naging dinhi. Busayaw ninyo pagtuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipagkamaayo ninyo. O na, tanawa, mauna. Na karon pangutana. O niya makaako ka lang Bindilyo. Ikaw pa diya nagsumikad ang akong question diya nimo. Hangtod karon wa nimo tubaga. Nagpaabot mig tubag, tubago nimo, wa nimo tubaga. Dugay ko na ng pangutana nimo. Dugay na namo ng gibuhian. Gihook up ang programa namo diya sa Radyo Ultra o diya sa RPN. Hook up na dito sa Dipolog City. Wa gid nimo tubaga. Kinsa ang katapusang iglesia kay wa may propeta o manalagna ang SDA base sa imong prinsipyo. Pero ang inyong basahon, nagtugaan nga si Mrs. White, nakabutang na nga usa ka manalagna sa katapusang iglesia nga mao ang Adventista. Kay kung wala mo'y manalagna nagpasabot, dili pa di ay mo ang katapusang iglesia. Na pag ay lain pang tinuod nga iglesia, haha, tanawa lagi mo nang mukatawa ko. Munang mukatawa ko, panalitan lagi, kanang hagit ni mong debate, pamatudaan lagi nako, nga bisag din ako palihukon si Reverend, kita lang magharap-harapan, sigurado, manghilamos ka ni ining imo mga isyo. Kanara, na niya pa, ang dugang na to, nga idugang pa, basahon ni Mrs. White, gitay tulan pag yun, ugikan sa kasing-kasing, ni Ellen G. White, unsay gisulti niya, sukwahi, sa imong gisulti, laktod pagka-istorya, ikaw ray pastor sa SDA, nga dili mo angkon o dili mo ila sa inyong leader nga mao si Mrs. White nga nakabatog hiya sa pagpanagna. Ya, basaho ta. Giingon sa pahina 3 ang Efeso. Sa Efeso 4:11 matod pa ni dinis gisulat sa gikan sa kasing-kasing. Naglista si Apostol Pablo sa 5 ka mga dagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor, ug mga magtutudlo, ang mga Adventista nagtuo. Ana ha? Ang mga Adventista usa na kaani Bindilyo ambot og muangkon baka nga Adventista ka kana imong prinsipyo ani karon atong padayonon. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna, tuana. Unsay giingon ni Mrs. White gikas kasing-kasing og sa mga Adventista? Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasas pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi ug pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala diay nga wala niya ipakutob ang pipila sa iyang mga buluhaton. Sa pagkamanalagna lamang nagsulat kaniadto ang akong si Mrs. White nagsulat kaniadto ang akong buluhaton naglakip sa mga buhat sa usa ka manalagna. Tuwa na! Unsay giingon ni Mrs. White? Kining akong mga basaw na gisulat, nalakip kini o naglakip kini sa pagpamatuod sa buhat sa usa ka manalagna. Kinsay nagsulat? Si Mrs. White. Ang iya kuno pagsulat, buluhaton sa usa ka manalagna. Ang mga Adventista, nagtuo nga si Mrs. White, nakabaton sa iya sa pagpanagna. O niya, Binilyo, unsa man? Idawat ka niwa. Nagtuo ka ning hiyasa wala. Ang tinor sa imong sinultian mo dili man ka kining sincero sa pag-ila ni Mrs. White. Namo na. Pero ikaw, tanawagan ning mga atake sa amo magtutulo, direct personal attack. Pag-abot anak karon walay gibasihan, ditso atake, ditso pagpanamastamas. Buhig isyo pero ako. Paglatos nako nimo, gilatos nako ang imong gisunod, tanawa gani. Di ba? Kung masakit ka, kasakiti ang basahon. Gikan sa kasing-kasing. Kung nagtuo ka, nga nasamaran imong balatian, hala, isalibag ning lagda. Lagda may ni, supalpal ni mo do, inyo mabasahon.
igo lang may nagbasa na tanawa lagi. Mo lagi na kay kubian man gud ta. Di lagi ka mangubi sa mga ministro sa BCM, dili lagi ka magkalupiti lagi sa isyu na. Pero kay manghilabot man ka, agwat imo man gisudlan. Kay nisulod ka, problema ka unsay may tabo sa imong gisudlan. Kay ang imong pagsulod isyu man, imong giasungaso hala asung-asungan nagpungasing isyu sa mga ministro sa BCM. Kanara. Kana. Yapa. Nagtuo maguning tawhanag hawd sa natad sa debate. Unya do. Karon, pag ingon nimo glitok nimo, ikaw Charlie Eugenio sa ka yumol kang Tomas Eugenio gikan sabog sa yota o resulta ka sa pagpaking hilawas. Kung mga paki gani ka, ayaw gamitan terminong bastos. Efeso 5. Tarawa, Brad Rumi. Efeso 5, versikulo 4. Panagang yun bindilyo kay siguro kay butal tayo yung ulo na nga sitas. Ato lang pagbasa ako nakaingon sa ang nakasulat din Sa gisitar na nimo nga sitas, Brad Makarayo. Ayaw ninyo pagawiya ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kundili himuha hinuon ninyo ang pagpasalamat. O mao na! Karon pangutana. Kinsa may nagamit nato do sa terminong bastos do? Kami o ikaw? Kanara. Sos, mo lagi na. Pananglitan lagi, mo lagi niingon ako, kung pananglitan, harap-harapan og ikatugot ang panahon nga mag-abot og magtakdo ang atong duha ka dalan. Paningkamot yun nga. Kisi-kisi yun do. Pananglitan do nga ang mga isyu nimo makaigo gyud mga ministro sa BCM. Kay paniguro gyud ako. Na naman untay panahon nga nag-abot ang atong duha ka dalan sa Dipolog. Nag-abot ang atong duha ka kamot. Nagkupot kas kamot nako, nagkupot kus imong kamot. Kuwang na lang ang imong hagit unta atong panahon na nga gusto kag makigdebate sa BCM. Giingon bitaw ang imong magkaatbang pastor makigdebate mo ko makigdebate, ikaw nag-ingon makigdebate mo, makigdebate. Ito bagta ka. Unya nag-ingon ko balik-balikon ko gyud ni. Kay ang imong tenor sa sinultihan, mura man gugwala ta nag-agbat sukat. Ha? Unya niingon ka nga mato makigdebate unsa kung tumag makigdebate mga ministro sa BCM nagdepende sa panahon. Kung kikinahanglan na kami magdoktrina mi. Kung kikinahanglan nga magsiring-siring. Pero kung panalitan, debate mi. Gisampulan ta ka. Kaila ba kang Bamboy Galarpe? Iyon kao ba na ko to? Patay naman to. Kaila kang John de la Piña? Kaila. Ikaw nagsultihan na. Ako kang giingnan. Pangutan-as John de la Piña. Kunta ka. Ignag, wala ba mi? Sukan. Wa ba mahitabo nga nagwan-unwan mi? Igna. Nahitabo nga nagwan-unwan mi dito si Bihan sa DXCO. Sa gitawag among programa Armageddon usa ka oras alas 6 Special City. Unya, di na tinuod og sulti. Unya kay tinuod man nag-abot anon. Nganong wala ka man moandar atong panahon na. Ha, kung nagtuo ka, kung dunay PBCM nga imong gikaatubang, harap-harapan kung gilampaso nimo ang iyang isyu sa misionaryos PBCM, ares ministro, di ba sangkaran ginawa nimo? Kanara. Kamo nga nagsunod sa programa namo, pwede sunod Domingo, tune up ang inyo gani sa programa kay nagkadungan man. Karon tagautas bindilyo dito sa Balingasag sa Waikurat Radio FM na. Gikuhaan ni record kining among ipabati nga voice tape niya. Gikuha namo ni nga record ug among nangayo mi nga mabati namo ang tanan niya mga isyu kay hook up man ang programa sa Waikurat Radio FM. Kanara. Bisag asa pod nga programa pagka imo ganing lantaw gani makita nimo sa internet o sa YouTube, makita nimo na imo lang i-dial dia imong tingog sa kamatuoran, mugawas na ang kabindilyo ana. Naa na dayon nagtuo man ni Mitchell Bindilyo og wala gunako wala nako lantawa ang iyang mga estilos debate. Kung ang usa ka profesional nga boxer sama ni Manny Pacquiao, doon na siya kaatmang umaabot niyang away. Lantawon og tun-an nilag unsang estilo ulihok sa ilang kaatbang ibabaw sa ring. Mao gyapon kay ato ani away mas rason, way labot ko rason, kamatuoran pinaagis ato patugbabaw, ginamit ang Biblia, ginamit ang atong katarungan, away sa katarungan. Muna giingon ako, ang style sa imong debate, gitun-an ko na og ako nang gilantaw unsay estilo nimo sa natad sa debate. Kanara. Busa Sunday lantawa pod
ang amo pong natad sa pagpamatuod kay basin unya og asungasongon nimo sama nakakita kas usa ka bagyo. Unya sa diha nga dakong unos, unya mulatas ka diha sa kadagatan, asungasungon ba nimo na? Tanawa gani og kini asungasong pani og kini usa ka dakong bagyo og kini pamatud-an nato ang imong gibuhian nga si Mrs. White walay basahon nga mabasa nga si Mrs. White usa ka madalagna ipakasama nato nig bagyo giasungasong ko ni sa diya giasungasong nako napamatud-an man lagi nako nga nasayop ka sa imong pag-challenge sa ubang relihiyon. Ako ray nagpamatuod, wala pa mo wa ko'y labot sa uban nga relihiyon nga imong giagit nga giipabasa diha nga doon na bay basahon magamit nga si Mrs. White nag-claim nga siya propeta. Ako pa'y ni barog tanawa gani ambot unsaon nimo ni pagdipinsa. Ako sa mga problema gikaning inyong basahon kining gitawag lagda o kining gitawag gikan sa kasing-kasing. Og mga problema gikaning basahon ninyo mga paghitabo kay ang ngalan ni bisan kinsa nga nagsulti og nagamit sa pinulungang bastos matod pa ni Mrs. White. Balik ka na to basa. Litok si Mitchell Bendilio bastos tanawa gyud nato kinsa nakapasar sa gisulti Pablo. Mga ministro sa UCM o siya pagabot o sa gisulti balik ka na katin-awan no. Giyan pagpayag akong awhagon giingon sa pagpahayag unsay gisulti ni Mrs. White pahina 75 dili kita mo gamit og bastos nga makapasakit og mga pamahayag dili kini tugutan ang mga taong bastos nga ang ilang ngalan masulat sa balasahon palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat una doon na day tendensiya ang imong ngalan mapana sa basos langit bayon ka sopak mo giingon ni Pablo oyon mi pero i-apply nimo na sa imong kaugalingon granting without admitting. Be, i-grant ko ni. Kamoy tinuod, tugutan ko suway pag-uyon, uyonan ko suway pagtugot. Hala, sige, larga. Kauban kang Pablo. Tanan nagsuportar Pablo, nakasulat sa basaos langit. Si Pablo nga nagsulti, nakasulat ang basaos langit. Na may giingon sa gisulti Pablo. Paliw ko na pagbasa, Brad Romebe. Paliw pagbasa, andama diha ang nakasulat sa Filipos, Kapitulo 3, versikulo 20, tanaw na to diha. Sa Filipos 3:20, tanaw na to. Paliw pagbasa, Brad Rome, kay tanaw na to sa pagpahayag ang mga nakasulat sa balaang kasulatan. Kay tanaw na to kay atong lecture ni si Mitchell Bendilio, kay tanaw na to kay iya magigipamatud-an nga siya nagsulti siya nga matod pa na sa iyang pagsulti nga sila ay nasulat yun ang iyang ngalan dito sa basahon sa langit. Tanaw na to. Pero sa dili pa, Brad Jisrael, palihog sa pagbasa ba, Brad Jisrael, pinadayag 21, sige, basasa ko ba kay atong na to, pinadayag 21, versikulo 8, kay tanaw na to, og unsa di ay makapapanas, kay niingoman si Mrs. White, matod pa na niya, dili ibutang sa balasahon ang mga ngalan sa tao nga mogamit sa mga pulong bastos, dili sila makasulat sa mga sinulat o ipapana sila sa basahon. Unsa day giingon sa balaang kasulatan, Brad Jisrael? Sa balaang kasulatan unsay gisultis pinadayag 21:8 niadto mga lawayan, mga bastos. Kung unsa ang nakasulat. Sumala sa gisita ng mga sitas apan sa mga katawhan at talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Diyos ug sa tanan nga mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagadilaog sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. O sige, nana ha, tanaw na to. Karon giingon nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo ang nagabatasan sa pagpamakak og sa pagkamalaway. Karon, pangutana, kinira, laway, hilas, mutong ingon ni Pablo, Efeso, ganyan gibasa ni Rome 5:4, ayaw pagawian ninyo ang masinultiang hilas o malaway. Matod pa ni Mrs. White, ganong dili na ipagawi, kay ipapana sa basahon. Doon na di ang katod ay mga malaway, mga bastos, itambog ngadto sa linaw. Si Pablo nga nagsulti sa pagpahayag dito sa Filipos 4:3 nga ang mga ngalan sa nagsuportar sa iyang pagbantayog sa balita nga Kristo sa panahon sa mga apostoles, nasulat ang ilang ngalan sa basaos langit o bisan pas Pablo sila admitado nga mulupyo sa langit. Busa ang ilang ngalan nasulat sa basaos langit.
Basaha Brad Rome ang Filipos 4 versikulo 20, 3 versikulo 20, kapitulo 3 versikulo 20 sa sitas nga akong gisitar ganiha. Sawa pa nako ipabasa nga nimo akong ipaandam nimo o nagibabasa nako ni Brad Israel kaganiha. Ang sitas andama po Brad Israel ang nakasulat sa Pinadayag kapitulo 20 versikulo 15. O ingon ni Brad Macarayo nakasulat sa balang kasulatan nag-ingon dinhi. Apan kita mga mulupyo sa langit. Ugi ka niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Na tanawa unya unsay gisulti sa atong sa ni Apostol Pablo, ang gisulti niya mato pa kita mga mulupyo sa langit. Munang niingon si Kristo palihog sa pagbasa Brad Israel sa nakasulat sa Lucas 10, basaha ang bersikulo 20 kay tan-aw na to. Lucas 10:20. Sige. Yeah. Ngani ayaw ninyo pag ikalipay nga ang mga espiritu magapa ilalom nga masinabtanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan na hisulat na didto sa langit. Oh, na unsay gisulti ni Kristo? Ikalipay ninyo nga ang inyong mga ngalan nabasa sa langit, nasulat sa basa sa langit. O niya, nanas basa sa langit ang imong ngalan Bendilyo. Ikaw nag-ingon man ka ni imong ngalan Macarayo o nag-ingon ko, nanghambog ko samas imo papaghambog nga para lagi makasuportar sa imong programa, masulat sa basa sa langit. Tinuod na kung ang imong pagsuportar sa pagkakaroon naa ka sa timing, pero wa ka sa timing nga ang imong pagsuportar diha sa pagbantayog sa maayong balita, ang problema unsang balita ang ibantayog karon nga angay suportahan para masulat ang imong ngalan sa basaw sa langit. Kanara ang pagsuportar ba pinaagis pagwali nimo sa imo palang ganing style, wala pa ta sa pagpamuto nanay kinsa ang tinuod nga nagwali. Sa sistema pa lang sa mga pulong mugula sa baba mapamatud-an na nga kinsa ngalan mapana sa basaw sa langit, imo ba o ang sa mga ministro bas PBCM? Kinsay nasulat, ang imo ba ngalan o ang amo ba ngalan? O ang mga nagsuportar nimo, kinsay kawang ang nagsuportar mas programa namo o nga nagsuportar sa imong programa? Kanara kung ako'y membro nga nagsuportar ane, matay di ko mo suportar, biyaan ko ni bahalag di ka kaprogram ngano man una kinira. Nag-ingon ang Biblia dili ipagamit ang mga binastos. Si Bendilyo nagamit og pulong bastos. Nag-ingon si Mrs. White sa mga panghitabo pahina 75, nag-ingon nga dili ipagamit ang mga sinultiang bastos kay kun dunay taong mo gamit og mga sinultiang bastos o mga pasakit, panason siya sa basahon sa nasulatan sa iyang ngalan. Mo na diha ang pangutana gibasa ni Brad Israel Pinadayag 20 bersikulo 21 bersikulo 8. Unsay giingon kaganiha? Ang taong malaway og ingon man mahitambog sila ngadtos linaw nga kalayo. Kinsay matambog dito sa linaw nga kalayo? Nagpasabot ang gipangpanas na nga ngalan diha sa basahon sa kinabuhi. Basaha ra gud Brad Israel ang prueba Pinadayag 20 bersikulo 15. Basa. Yeah. Pinadayag 20 bersikulo 15. Og kun ang ngalan ni bisan kinsa nga dili mahikaplagan sa nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Toma! Unsa dayto matambog ngadto sa linaw kalayo? Ang mga lawayan ngano natambog kay ang ilang ngalan nasulat sa basaw sa langit. Unsa man ang nakapapanas nga dili mabasa ang ilang ngalan sa basahon dito sa langit tungod sa ilang pagkabastos? Pangutana, kalang imong baba Bendilyo unsa man nagamit kag binastos? Wala. Diyan na kinahanglan ba nagpamatuod ka? Hinumdumi Mitchell Bendilyo nga sila ni apostol nga si Pablo mga tao nga espiritual. Ipalambo unta ang espiritual nga mga sinultihan, dili i-apply ang mga sinultihang bastos. Ay naon sa ba nag-lecture mahinungtan ni Bendilyo ani muna giingon wala pa manggug kagud ani makakat-on gud kay nagkat-on pa kani likayan unta nimo to ang mga pulong kun mga take ka ayaw gamita nga mawitkan ka sa imong pagkabastos. Iyon ana ra na sistema. Di ra ba gina mahilot nimo bisag unsaon Mitchell Bendilyo. Ngano? Tungod kay unsa man nag-ingon ang Ecclesiastes 1:15 katong baliko di na gyud matulin. Baliw pagbasa gani Brad Rome, Ecclesiastes 1:15. Teta pamatudaan nato ni. Ecclesiastes 1:15 sige. Basaha, iplastar, tan-aw nato ang Ecclesiastes 1:15 kay para nga ato karong kapamatud-an dayon karon sa mga nagsunod sa atong programa
1:15. Sige, palihog pagbasa. 1:15 sa Ecclesiastes. Basa. Sige, 1:15. Ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na nimo nga sitas. Katong baliko dili na matulid. O katong nakulangan dili na maisip. Mao kana, Brad Tuwa Makarayo. na. Katong baliko, di na matulid. Bisa pag unsaon pa nimo naghilot. Nganon di mahilot na ang imong sinultihan nga nigamit ka ana nga maoy hinungdan nga makapapana sa imong ngalan sa basahon sa langit tungod sa laway o sa bastos nga mga pulong. Kanira dili na mahilot kay ngano man recorded na sa mga ministros PBC. Nananas file sa among record unsa ka kung manulti. Usahay na ay husto musulti. Mura pa paminaw nimo kini mura gig kuano nakatunong Pero pag abot sa tumoy, paminawang uban niya ang magipangsulti, di ba ni gawas yon? Nga ang iyang ngalan siya ray nagbuhat nga ang iyang ngalan irison sa basahon. Sa ngalan didto sa basahon sa langit. O niya do katabla ka do. Nag-ingon man ka gamaton. O niya inyong ngalan makarayo nakasulat. Nag-ingon man ka nga nakasulat ba ko ngalan. Basahi ko no des Biblia ko no nga ibabati po ang akong voice tape nga naa nagamit kong termino nga mga bastos. Kana para makatabla ka. Gusto magkakang mutabla. Sos nangandoy kay pildi, ang mga ministros bisip senatan sa debate, maglisod ka man ganig tabla unsa na kay pildi. Kini tablahe ko nun Tablahe ko nun ang imong giingon ko nun nga nakabasa ko sa inyong basahon nga si Mrs. White propeta para nimo dili. Na makatabla ka. Sus ang nagsunod sa atong programa, sa among programa ug sa imo naglantaw ambot unsa ikasulti kana ra busa mangayo mig pasensya sa tanang SDE. Ang tanang mga SDE nga naminaw bunga ra man po ni sinultian sa inyong pastor nga si Mitchell Bendilio. Naghilabot ba mi sa ubang mga pastor diha sa SDE? Wala. Pero si bisan kinsa sama ni Mitchell Bendilio oras nga moatake sa PBCM ne bisan gamay dili na mo palabyon ang ilang mga isyu. Inana ra nga sistema. Anar. Kami mahibalo mo doktrina sa among pagpalambo sa among barugana. Pero kung ang barugana na gani sa PBC mo hilabtan, pasensya na lang yun. Ngano? Manubagin ni sa among dapit. Para kapamatundaan na mo sa unsang pagi ngano nga nagbarog ang mga ministro sa PBC. Ngaw din hinata. Napamantay mga 13 minutos. Humanta alas 8 man. I-google na to ni, pamatundaan na to. Sa balaang kasulatan. Iato na ipahinungod ni Mitchell Bendilio palihog pagbasa Brad Rome sa Roma 10:14-15. Kay tan-aw na to. Palihog pod pag-andam Brad Israel sa nakasulat sa balaang kasulatan diha sa 3 bersikulo atong pagbasahon 3:34. Palihog pag-andam 3:34 sa Juan. Sige Brad Rome, Roma kapitulo 10 bersikulo 14-15. O ingon din ni Brad Makarayo ang nasitar ni mga sitas. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya. So good sa bersikulo sige ana sige. Sige padayon. Pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhi o unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hindunggi. O unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. Sa 15, o kung saon man sa mga tao sa pagkawali, gawas kung sila pinadala. Ingon nga nahisulat, katahong gayod sa mga nagawali, sa nagawali sa maayong balita. Mao ka na, Brad Makarayo, ang nakasulat. Busa, doon na dahil mga pinadala sa Diyos nga sa 14 giingon, unsa man sa mga tao sa pagpakawali nga wala man sila kadungog. Unsa po nila pagkadungog, wala man po sila nadunggan. Wala po nagwali. Sa to pa importanteng nagwali. Ang problema kay namas 15, unsaon mas mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala ingos na isulat. Katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita. Giingon nga doon na dahil mga pinadala na pangutana karon, moingon ta karon, patas ka mo. Kinsa karon nga nagwali nga dili pinadala. Ako sa moingon kita, ako pinadala ko. Pareha ni Mitchell Bendilio, pangutanon siya, ikaw pinadala ba nga magwali? Pinadala. Moingos Mitchell Bendilio, ang PBCM dili na tinuod nga mga magwawali. Wala gina prinsipyo. Katungod na sa kada isa.
kay naa nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, sa Article 3, Section 4 ug Section 5, sa makadaghan akong gibalik sa kanginan, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan po tag freedom of religion. Busa doon ay libertad ang tao sa pagpili asa ang imong relihiyon pilion, doon na po'y libertad ang mga naggamit sa Biblia unsaon yung pagpamatuod ang imong baruganan. Ingon ana sistema. Ang problema lang kung gamiton nimo ang nakasulat sa Biblia aron latuson nimo ang imong isig ka relihiyon. Kanara diha na dayon mahitabo nga inkwentro na rin ang katarungan, bato katarungan ginamit ang balaang kasulatan. Naaba sa Biblia, Brad Israel, nga ang mga pinadala sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Okay. 33:34 palihog pagbasa. Siya. Kay siya nga gipadala sa Dios magasulti man sa mga pulong sa Dios sanglit sa walay sukod ang Dios panghatag man sa espiritu. Na, tuwa na. Unsay giingon, siya nga gipadala sa Dios magasulti man sa pulong sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga gibasa ni Brad Israel. Ang mga pinadala di ay sa Dios nga magwawali, magasulti di ay sa sinultihan sa Dios. Mao po nang giingon diri ni apostol nga si Pedro sa pagpahayag sa unang Pedro kapitulo 4, mabasa sa balaang kasulatan bersikulo sa nakapahayag sa balaang kasulatan sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11. Palihog pagbasa, Brad Rome, gani be. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11 plus tar. Sige. O ingon ni Brad Macarayo ang sitar na imong sitas. Ang tao nga magasulti kinahanglan magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-alagad kinahanglan mag-alagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios aron nga sa tanang butang. Ang Dios pagahimayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kangturan. Mao kana Brad Macarayo. Unsay gisulti? Ang tao sa Dios kinahanglan magasulti ingon sa sinultihan sa Dios. Ang gipadala sa Dios magasulti sa pulong sa Dios. Kanara, pangutana bali-bali lang. Juan 3:34, unang Pedro 4 bersikulo 11, ang tao sa Dios magsulti ingon sa sinultihan sa Dios. Unya do, Pindilyo, ikaw do, nakagamit ka na sinultihan sa Ginoo do. Do, nagamit ba ang atong Ginoo Kristo sinultihang bastos? Pamakak ra hinoy na himo ni Pindilyo. Kana hinoon naa katuday prueba di ay way mabasa nga basahon nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta o siya propeta. Hawa ko noy basahon. Grabe ka bakakon. Mo na giingon sa nakasulat lagi. Ang ngalan ni bisan kinsa nga nagpamakak itambong sa linaw kalayo pinadayag 21:8 do. Kinsay na makak do nga si Mrs. White manalagna do. Do, kinsay na makak nga wala day manalagna sa SDA do. Do, unya pangutahan na karon mo lagi ni. Puwerte man gyud nimo na nga mangantalita man gyud kas imong tenor sa imong sinultihan, muhisgot kas ngalan nako, kontrahan man gyud nimo og sinibirin. Pangutahan na do, kining lang bahina karon, kinsa may kapamatud-an niya masakit kag moingon me kay nagamit kag sinultihang bastos, mapanas ang imong basahon sa sinulat diya sa basahon sa kinabuhi. O na makigtabla ka nga bisag unsaon nimo di magakatabla kay wala pa migigbuhian nga mga pulong bastos sa among programa sa ere. Kanara na makigtabla ka. Unsaon nimo pagpakatabla? Di ka katabla lamang di ka kadaog. Ang may tabo nimo wow. Mawawan hinoon. Mo nang tun-i pag-ayo sa gani ka mo gamit gani mga pulong atake diri namo tun-is makadaghan. Mag-anak ka ba kung gamiton ako ni nga pulong dito ni Macarayo og dito ni Riverino og sa kaubang mga ministro di ba ka ko supalpal ini? Anaw ta ba? Hinuktokan nimo o di mangutana sa kanamo. Kung gamiton ako ni diha ninyo unsa man sa kay inyong counter ani? Anara. Bitaw ang atoa kinira. Serious nga pagkaistorya sa atong programa. Nag-ingon man gyud siya. Kamo naa
nga pagmantala ni Tomas Eugenio nag-ingon nga masulat na rin ang basahon sa ngalas kinabuhi niya nasulat ang inyo akin ira naa man day sinuportahay man day tatanahon tag kinsay makawang suportar nagsuportar sa imo o sa among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nagsuportar sa iyong programa tingog sa kamatuoran o nagsuportar sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi ato nang tigion kinira ang tao nga gipadala sa Dios magsulti sa pulong sa Dios unsay gipamulong ni Kristo nga wala gyud masulti ni Mitchell Bendilio ang gisulti ni Kristo ngadto ni Apostol Pablo unsa di ay gisulti di ay Brad Israel ni Kristo ditong apostol nga si Pablo nga maklaro nato nga kinis Mitchell Bendilio gyud taon masultihi ni Kristo og kun kini nakabasas gisulti ni Kristo wa gyud motuman sa gisulti ni Kristo unsa di ay gisulti di ay sa Ginoo di ay didto di ay sa iyang sinugo nga si Pablo nga ang sinugo sa Dios magsulti ingon sa pulong sa Dios. Yeah. Atong basahon sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Kung adunay magahuna-huna nga siya propeta o mahiyas nga espirituhanon gikinahanglan magaila siya nga kini nga akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo gikan sa Ginoo. Ang tanan nga mga gisulat ni Apostol Pablo mao kanang mga basahon mao kanay usa ka sugo ngadto sa Ginoo. Sugo sa Ginoo. Ngadto kang Apostol Pablo. Kinsay nagsugo nga Ginoo dito Pablo nga isulat ang iyang mga sulat sa Biblia? Sa Juan 13:13 giingon, matod pa ni Ginoong Jesucristo, nagtawag kamo kanako og magtutudlo o gusto kamo kay mauman kanako. Kinsa di ay ang Ginoong nagsugo di ay didto di ay ni Apostol Pablo? Si Jesucristo. Pangutana. Ang tao nga gipadala sa Dios magsulti sa pulong sa Dios. Ang pangutana, diini do. Akos maigo ka na ni Bendilio. Unsay gisulti sugo ni Kristo ditong Pablo isulat ang iyang mga sulat sa Biblia. 15:4 sa Roma summarize nako kay 3 minutos na lang. Roma 15:4 bisag unsay gisulat diya sa Biblia gisulat para sa kaliwatang palaabuton. Kung nagsulat si Pablo gisugo siya ni Kristo, nagtuman si Pablo kinira kinsa kay nakatuman nato karon nga sa gisulat nga gisugo ni Kristo ditong Pablo unsay usas mga sulat ni Pablo nga gisugo sa Ginoo Hebreo 6:1 sa Bibliang Katoliko giingon busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon tuana unsay giingon dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon nganong dili pabilinan kay nagsulat siya dito sa unang Korinto 13:9 bungas pagsugo ni Kristong isulat na giingon kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na ang dili hingpit mawala klaro og tataw nganong dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon kay mawala kay dili hingpit pulihan pa sa hingpit nga mensahe unsang mensahe nga Kristohanon nga mawala og dili pabilinan kay mawala kana dili pabilinan kay dili hingpit Roma 10:17 busa ang pagtunag gikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo sa maayong balita Biblia. Pangutana. Unsa day mensahe nga Kristohanon nga mawala kay dili hingpit? Wali nga Kristo. Pangutana do. Kinsa may nagwali nato ron do? Og Kristo do, ako ikaw. Pero kung moingon nagsunod sa among programa mga langit ng lamdag sinabuhi day magwali ning mga ministro sa BCM sa wali nga Kristo tungod kay mao may gisugo ni Kristo ditong Pablo. Pero sa pagtuo namo ni Kristo Juan 1:18 si Kristo Dios gina. Dios ba namong amahan? Dios. Mabasa sa unang Korinto 8:6. Pangutana kay Dios man og sa Deuteronomio 10:17. Dios man ang amahan. Nganong wa mi magwalig hiwa bisag gituohan namo siya nga Dios. Kay sa Jeremias 31:31-34 mawala ang wali nga Hiyuba. Busa ang wali nga Hiyuba, si Hiyuba rin nag-ingon dili na iwali ang ngalan sa samang pag-agi si Kristo rin nagsugo ditong Pablo nga isulat nga ang aron ang tao mahibalo sa sunod nga mga kaliwatan mahibalo ang sunod nga kaliwatan ninyo so isulat sa Biblia nga mawala ang pagwali sa wali nga Kristo gisulat ni Pablo igo lang mi nagbasa igo ming nagtuman pangutana kinsay nakasulti karon sa sulti sa atong Ginoong Kristo ditong Pablo gisulat ni Pablo ako do og ikaw kami do og ikaw mauna unang Pedro 12 doon naging mga tao magwali sa balita sa Espiritu Santo maunang sa Mateo 28:19 tulor ra gina sa ngalan sa Aman sa Anak sa Espiritu Santo bisan pa sa pagampo sa uban sa ngalan sa Aman sa Anak
naa gina siya og sa Espiritu Santo. Motapos yun na, ang wali po doon na po'y wali sa Espiritu Santo. Diha mi nagbarog. Ana sistema, busa kung doon ay pagsuportar, nga makasiguro ka, nining atong panahon, katong programa, nga ang giwali, Espiritu Santo, ug dili pagwali sa atong Ginoong